Merry Christmas! Kung Pinoy ka nga gatanaw niini, kabalo ko nga familiar ka unsa ang simbang gabi. Tradisyon na sa mga Pilipino, ilabi na sa mga Katoliko, ang simbang gabi o ginatawag nato nga Misa de Gallo. Karon sa series nato mga videos ato ang paghahasgutan ang mga bersikulo sa kada adlaw sa simbang gabi. Sa video na to karon ato paghisgutan ang storya nga makita nato sa Biblia sa Mark chapter 1 verses 1 to 18. So before ko magasugod akong gihangyo ikaw nga gatanaw niini kung gusto gid ka makatuon, makabalo kung unsa ang paghisgutan diri, mas maayo nga basahon sa una nato ang anaa sa Mark chapter 1 verses 1 to 18. Ako di si Juan, gabuhat ko mga videos nga praktikal ang mapuslanon nga makatabang sa tanan, mapabata man o matigulang, aron dili na magkalisod-lisod pa sa pagkinabuhi. Kung wala kay Biblia diya, ako apong gibutang sa description below ang verses aron dili na ka magkalisod-lisod pag pangita. Pwede po nimo i-search sa internet kung unsa ang naa na nga verses. So before ta mag-start, pause this video first and we'll continue after you have read the verses. So karon gatuog yun ko nga nahuman na nimong basa ang bersikulo kay imo naman gi-play ang ato ang video. Diri na to mabasa about sa usa ka tawo nga ginpangalan nga John or Juan, John the Baptist. Diya giingon nga si John the Baptist ang giingon nga mag-andam sa dalan sa umaabot nga Ginoo. Ug siya pud mismo niingon nga naa pa daw umaabot nga mas gamhanan pa daw niya. So, diri magkuan atong lesson number 1. There will always be better than us. There will always be better than us. Okay, niyo na ako. Sa atong kinabuhi, bisan pag ato ang pagtuo sa atong kaugalingon, maayo na kay ta, expert na kay ta, tungod kay nakaskwela ta, daghang kitag experiences, idaran na ta, mas mature kunuhay ta. Usay makauna na ta nga maayo na ko. Maayo ko kaysa ilaha. Pag-abot sa mga specific nga mga butang-butang, walay makalabaw na ako. Ako akong posisyon, ako akong sweldo. Apan ang kamatuoran, diri palang daan sa Biblia makita nato wherein kini si John the Baptist gina-consider nga propeta niining panahona. Gina-consider nga labing importante nga tao. Apan diri nato mabalaan nga gikan pa lamang sa baba ni John the Baptist siya ni miingon na ay mas gamhanan ang maabot, mas gamhanan pa kaniya. Ana pa siya nga siya daw nagabautismo gamit ang tubig apan ang umaabot nagabautismo sa balaang espiritu. So makita na nato daan ang diferensya. Do diri sa story wala nagpakahambugero si Juan, iya lang giingon nga naa pay gyud mas labaw sa iya. So akong buot pasabot diri sa tong kinabuhi. Kinahanglan gyud nga humble ta. Dili ta maghinambugero, dili ta magpakita gid sa ilaha nga labaw tas laing tao or mas maayo man kun nimo. Di ara ka ubos imong panglantaw kanila. Ayaw. Kaya naman ang kamatuoran gyud na ay mas maayo kanunay gyud sa tuwa. There will always be better than us. Bisan pag ngayon ka nga grabe mong pag-eskwela, grabe mong pagtuon, grabe mong pagpaningkamot, di malikayan ang kamatuoran na napay mas maayo sa imo. Mas maayo kaysa kuha. That's lesson number 1. Lesson number 2. Some people who are better than us might be the people who are better for us. Dito sa atong gibasa, niabot si Jesus. So, mabutang si Jesus better than John.
So in comparison with our lives today, it's really true na ang mga tao nga mas maayo pa nato sa tinud-anay, maayo para kanato. Dili na to angay una-unaon nga tungod kay nanay mas labaw sa tua, mas maayo sa tua, mas taas og ranggo, na ay puruhan nga mupuli sa tua, mulabaw man sa tua. Dili na to angay ikahadlok tungod kay kanidis lang ang mga tao mahimong maayo para sa tua. So again, naa may mas maayo kay sa tua, pero kining mga mas maayo pa sa tua mahimong rason nga maayo para sa atoa. Same with Jesus, who is better than us, actually best for us. Ikatulo nga lesson nga atong matun-an diri sa atong balasahon sa Mark chapter 1 verses 1 to 18. What's better for us is already here. What's best for us is already here. Jesus said in the scripture, ana pa siya, the time is fulfilled, the kingdom is at hand. And it was said, is at hand. Ang uban man moingon nga at hand meaning it's near, meaning it's coming, moabutay. But sa ako ang pagbasa, sa akong pagsabot, when you say it's at hand, it's within our reach. Naa. Yes, it's duol, but for me it means that naa na. Katuo ko nga what's better for us, what's best for us, who is best for us is already here. Jesus is already here. He is at hand. His kingdom is at hand. It's near. Naa na sa atoa. It's up to us whether to choose to be in the kingdom of God or outside the kingdom of God. Kita diri sa kalibutan gatagan ta og choice sa pagpili didto bata sa kingdom nga duol ra sa ato ang mga kamot or magpalayo sa kingdom nga duol ra unta sa atoa. So it's up to us. The time is fulfilled. The kingdom is at hand. Repent and believe in the gospel. Jesus said. So mo ato ang tulo ka lessons para sa day 1 sa ato ang simbang gabi. Ingon dito, first is there will always be better than us. Second is the people who are better than us might be the people who are better for us. And third, what's better for us or what's best for us is already here. It's already at our hand. It's near. It's up to us to choose. So I think maoram sa to karon para sa to ang video. Kung giganahan ka, ikaw bahala kung i-like man nimo or i-subscribe ang ato ang channel. Bahala ka. So, mo lang sa to. See you sa next na to mga videos. See you.